Sunod din na segment 2, segment 3, dili na kinahanglan. Pwede na ka mugugod sa latest para o karang sunod semana, segment 10 na. Unya, o doon na mo kay gayunan, katong inyong i-recollection, mo i-suggestion yung Bishop Dennis na katong na-miss nga mga topics doon kay hindot kaayo, kung doon ay mga recollection, ato ay natag. Hindot kay mga topic kay recollection. Kung doon ay mga yun ninyo, mag-imo mong speaker, paano speaker, photo niyo yung hatag na topic. Nasabtan mo, di ba hindot kaayo? Unsa may atong pangandun, nganong ato maning buhaton? Unsa may linugdangan, unsa may atong makabot, anong ato maning buhaton? Unsa may tawag sa atong parokya? No? Dapat makita ninyo, dapat explain ninyo. Okay, kato na lang criteria. Nganong ato ning buhaton? So nasabtan na ninyo kung unsa ang pag-implement. Dili kinahanglan nga kinahanglan ang So, natakaroon din live sa Paypay Daan Bantayan, Cebu, alang sa District 6, Pagsangyaw 2021. Diin mga representative sila sa matag parokya. Lain-lain parokya sa distrito size. Segment 1 to 4, tungkol kay wala na sila kopya, okay. Nakatay kopya ka ng ha, pwede ninyo mag-xerox up to 15. Ini by June, before ma-end ang June 30, kay mag-recording sa station ng second week of July, June, mag-transcribe pa, mahatag na sa second volume, second set, Kanang set na ihatag karon, ikuha na siya ka na Father Marvin 1 to 15. Segment 1 to 15. Wala ganyan, topic 14. Okay, ang segment 1, kasi dapat siya lalaki na niya. Pero gusto mo na nung segment kay ang segment sa definition, pasugod siya sa introduction. Nagikan sa Daan Bantayan, Kapilon, Maya, Tabugon. Katong sa Bugong 1 to 4, pwede kita mo start all over again. Start lang introduction. Yan na yun, go to the latest topic. Okay? Father Lindon. Pasakta lang sa inyo, actually, we don't have a concrete solution sa akong pag-implement sa parish kaya lain o pamaagi ang parish place. Depende na sa inyong sa inyong pag-explain inyong pari, sa inyong pagpasabot aron ma-implement dito. Apan kung dili gani pananggit mo nga pwede mi kadto lang ni mag-implement kay amo kaning pangalagad adto mi pwede kadto lang ni kinahanglan mo ra gud ninyo. Okay, nasabtan. Sa Maya wa pa ka-started kay walay time. Actually, Maya na actually, yung pinaka-busy nga parokya ang Santo Rosario, ang Cathedral, ang grabe kikmisa, pero nga nakasunod na nila ang ganyan. So, depende na gina, no? Ang uban, bigili nila asa itong layo ka ng naitaas-taas nga. Kanya, ang kasagaran sa mga kuan, sa mga ang uban sa doon, kaya nakita nila na gamay pa, manood, gamay ka sa pagsugod. Ang ubang mga pari, for example, 7 o'clock ilang misa, magsugod sa 7 o'clock ang ilang pagsangyaw. Aron, nana ang mga tao. Pero depende na gagihapon sa mga pari. Pwede ninyo i-suggest, Mother, pwede mo insert sa 10 minutes lang. At least, napay mga tao pa. Kanya, ang gibuhat sa Santo Rosario, si Father Cosmo, nag-gibuhat sa pari, himo ang mga lay o ilang mo sa ilang i-share, kaya personal sharing, kay sorry mong good, mo nang mahadlok ang mga pari, kaya tingali, pasagad na i-share niya. Dili niya maayo, dili niya makatabang, at least makatabang, makadaot. For example, doon na po'y ka ng nagunggan. Nakapanginaw dito, testimony niya, agoy, binuo niya, sige, check ko niya sa masturbation, binuo pala, ina, po'y paglaon. So, dapat na-screen to ba? So, mo na nga ka ng, kung maingon ang pari na, maingon niya, Father, gusto ka, Father, among isuwat, among sharing niya, among ipatanaw ninyo. Ano na feel comfortable ang pari? No? I-review ba? Kaya ano ka feel comfortable kayo? Tinuod sa rin, mauwag sa pari, masagad niya. Pinalang mo lang mga wag matugluin. Pagkaliyan sa niya. 2 year next year. Okay. Sunod sa ito yung number 10. Ano mas sister? Ibigay kinihinay lang. Oh, here, ako. Ang buko. Dahil tayo. Ako ka sa natin. Huwag sa lang po. Manila ka mag-iusod sa kanang misa kay taas lagi kaayo niya. Taas ang mga pari niya. Taas pa sa kaban ng among pagsangyaw. Muna nga, advice pa rin mo
kung siya naglatag sa ako para nabili para gasolina, nga makasod dito sa among unong kanzon. Nya amo nang gikuan 1:30 ang kaduho nya kanang 1:30 to 2:30 kanang tag sa kauras ba ang among ga. Pero makuha man jud namo ang duha. Okay, sister. Go with the sister kay mag-standby na mo. Mag-standby na mo. Diba ka? Ini siya. Okay ba mo? Mawala na sige. Continuous good. Dili ako. Kani sila ha, di ba? Every day, the same segment ilang ibalik-balik sa DLRF. Kasi really, Monday to Friday. Monday to Friday, every day, the same segment within the week. Oh, so, dili kinahanglan nila, ano mo,